Mines and Geosciences Bureau 7 mitataw nga dayag nga risgo sa landslide ang Barangay Buhisan, Cebu City, labi na kandunay pagdaot sa panahon. Samtang giayom-ayom na pagbalik ang nahunlak nga riprap sa sapa o ang slope protection. Si Luan Mirondina sa follow-up report. Sa mensahe nga gipada ni MGB7 OIC Regional Director Armando Maliksi sa RTV Balitang Bisdak, iyang gipasabot nga kun basihan ang physical condition sa dapit, dayag ang risgo ilabi na kun uwanon ang panahon. Gibasihan ni Maliksi ang nahitabong insidente niadtong Oktubre 1 diin diriyot matagak sa sapa sa Buhisan ang usa ka pribadong van nga nagpark lang daplin sa karsada dihang nahunlak ang bahin sa riprap sa sapa. Ang engineering design sa matag edipisyo, balay man o karsada adunay implication sa level sa risgo ug sayod niini ang mga eksperto sa Office of the Building Official ug ang mga taga DPWH, DEPW ug mismong ang LGU. Hinuon subay sa Republic Act 10-1212 o an act strengthening the Philippine Disaster Risk Reduction and Management, Section 13, C9, nga mandato sa taga-city disaster ang pag-ila, pagtimbang-timbang sa makuyaw nga mga dapit ubos sa ilang jurisdiksyon. Apan bisan pa man kung walay opisyal nga deklarasyon sa CDRRM, nagtuo ang taga-MGB7 nga mismong ang mga residente sa dapit nasayod usab sa risgo sa ilang nahimutangan. Si Kapitan Gremar Barrete nga gikuhaan sa RTV Balitang Bisdak sa iyang reaksyon, miingon, naay mga existing diha pero gipahibalo na gyud na sila. Anytime basta naay mga uwan nga kusog or panag kanang bagyo ginanglan mo kuan gyud sila, move out sila. Anytime basta ang kanang portion gibutangan na gyud natog sign nga landslide prone area. Gibutyag ni Kapitan Barrete nga tulugayod ka mga area sa Buhisan River ang nahunlak niadtong Oktubre 1 tungod sa kusog nga bulog sa tubig. Gani ilakip sa nangaanod ang ground sealed sa sapa. Gawa sa dapit diin magpark ang van, nahunlak usab ang riprap haduol sa panimay sa kapitan ug ang ikatulo sa Sitio Dam. Gisugda na sa kontraktor ang pag-ayom-ayom sa proyekto samtang giayo na usab sa dakbayan ang riprap sa Area 1 ug sa slope protection. Nakiglambigit na usab si Ramil Ayuman, hepe sa City Disaster sa barangay aron masiguro nga luwas ang mga tawo nga nagpuyo sa dapit. Dahil mga pockets of mga cracks no diyang dapita. Mo na atong i-evaluate niya no kung whether necessary pa ba sila magpuyo o dihan dapita or angay na ba silang ipabakwit. So mo na atong gi-tan-aw karon. Uban ni Marlon Melgazo o Cleofer Lumayag, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.